Dam, usakay ka? Ambot nimo. Ganihan ako sing paabot diri motor. Dam, usa ka dako kung salaan nimo. Ang mga motor diri ba? Mutungha og way pasahero. Pero nabi tay pasahero, di manungha. Dam, sakay na? Sure ka? Namasahero ka? Yes, Dam, 20 ka tuig na sa serbisyo. 20 ka tuig. Di magani ka katukudo. Maghagbong-hagbong imong lubot. Ay, Dam, gituyo ko na, depensa sa paibot. Oh! Asa namang mga motor aning lugar ah? Oh, dagom na kayo nak. Unsaon na to pagulian ni ron? Mo ni kalagutan ako aning lugar ah. Kay imbis nagdali ka, ang mga motor dugay ka mo abot. Di ka mo katang. Daghan ang motor nga mo agi. Ay, pastilan ning lugar ah, oy makalagot. Dam, usakay ka? Ambot nimo. Ganihan ako sing paabot diri motor. Dam, usa ka dako kung salaan nimo. Ang mga motor diri ba? Mutungha og way pasahero. Pero nabi tay pasahero, di manungha. Ambot bitaw da boy. Pero kanang lab ni mong tao, di po ka lab. Ay ko istorya ay gugma. Kay gibiyaan na ba ko sa kumbana? Sure ka, ma'am? Single ma'am, day karon? Kita bitaw kang nagpas ang tagbatag bibiron. Imo pa gitang interviewon. Ayo si pangisog, Dam. Sayang kay mong kagwapahon ba, oh? Ay kung gaminga. Kay kabalo ko sa kong naong. Cute ba ako? Basin mo sakay ka. Tara na. Morning motora. Di ko musakay. Di gyud ko. Giyon sa day ka sa motor, Dam? Wala. Mo na hinungdan ng motora na. Nagibiyaan ko sa kumbana. Pahaw sa mga tubangan bi. Okay. Hala ka day. Lagot kinang tawhana. Kan tig pangutana. Dam, sakay na? Sure ka? Namasahero ka? Yes, Dam. 20 ka tuig na sa serbisyo. 20 ka tuig. Di magani ka katukudo. Maghagbong-hagbong imong lubot. Ay, Dam. Gituyo ko na. Depensa sa paibot. Madlo kong pangus. Pas lang sa... Ay, Dam. Di ka masakay, Dam. Ay, grabe. Ang baba ng tingin sa akin. Alangan magtaas akong pagtanaw nimo. Ngamubo man ka. Ay, insulto. Na, aris ako. Ay, klaro ning mga motor diri oy. Kabalong nagtali ta. Damo, sakay ka? Uy, hala. Akong pangandoy nga motor. Dam, kanang sakay ka? Ay, nakasahiro man ka. Ayo, dugay na ko ani. Asa man day ka? Ay, magpa-check up unta ko, boss. Unsa day mong ipa-check up dam? Bago ra mo gugibiyaan sa kong partner, boss. Akong dughan ba? Wa pa na-align. Ay, hala. About din na sigug may imong problema? Oh, boss. Inaani karon akong sistema. Ay, kanang problema? Ako'y tambala na. Tara, Unsay sulbad ani nga problema? sakay. Kay ipaila-ila ti ka sa kong mama. Hala ka, oy. Unsay bot pasabot nimo, boss? Kanang nausik ni mong gugmang nag-uros-uros. Ako na lay to, boss.